Hello mga kagahi, maadjong adlaw ninyong tanan. Ipaw ko nga naay at ang dani sa resulta sa ang biopsy. Ilabi na tong napay mga bukol pareha na duha po kaadlaw nga wa nag-upload kay grabe misiya na lahi sa dining natay bata. Ja, nakananarap ko nga mag-upload kay dagan mo po yung message na labi na itong napay mga bukol, naghuwat po sila o unsa po resulta sa hang bukol. Ja, pareho ta, gahuwat po sa resulta kung say na dito, benign ra ba or cancerous, yun na. Siyempre, labad po ang utog na ganahan na, kay pag-iam po nga benign ra ta, kay ano sa ako'y bata, marang maglisod na bitaw ko ron o manage na kasing-kasing, kaya murag ang kasing-kasing nahabwa na, tuwa sa bata na punta. Marang mag-uupog na may tabo na kay grabing kami, kaso maladyo sa imong anak, katong mga inahan nakarelito daw. So haran yung himo nga video, para i-update mo, na ako daghang vlog, nga pa na ma-upload, kay na ako karon sa panahon sa kaisdanan. Kaya nakahinom mo na-mention bitaw ito na ninyo nga, diha ko'y infection sa langgan, mas muna yung simana. Nagkapa-check up na ko na ito, na inuman na ito antibiotics. Nawa na po siya, o isa ka tuig, isa ka simana kapin. Pero problema kay, nibalik siya after 1 week kapin. So, pagbalik niya, mas ning grabe pa. Karon, grabe, hilantan ako. Ilantan ko, abot pa sa 39 biagang hilanat. So, grabe na gano'ng infection. Mato nga desisyon may unod-duha nga tumigtagbilaran. Kaya mo lagi i-interest doon. So, katong una na akong pa-check up, gitabangan pa po sa akong kaila nga internal medicine. Kaya man silain. O may itindabi. Kung ano po na sila, kaya kung ano po na sila, tambaw na. Pero, di din yung kitong kulikuton dyan kuan kaya di man to ilahang subject. So lang did umato ka sa espesyalista nga mo sige study din nga specific organ so mo to niadto ko karon suspektan ano sa langgan kay grabe naman di ay nanay pulip sa langgan kaya tagdaod ng bundi ang istorya mo gudani. Few years ago wala ko nang pila ka tuig kay nakalimot magkuog hanitong tuig ka oy. Nibisita mi sa ang relative karon kay naa pa sila memro dito nga kanang na special needs ba nalipay man siya naalagi ni bisita nami nga na di nagakuha ra man ko ng tagad ko di nga na sus pagdadagdag pa kay ko kabantay na kay nakigistorya na lagi po ko sa mga relatives lain sige tan bitaw na dinhi hanggang grabe kasuga muraga sa gugma lipaw pananaw kaingan jud nakaigan na jud ka Japan mo grabe sa sakit naman wala man bugkag ang pamati grabe kasi sa kaso ja ahara to si Janggi baliwa pero pagkasunod adlaw grabe ngit-ngit sa nanggan nagka-air infection ko dito nagsugod ang mga air infection nga wa nay ka kuanan wa nay kahumanan excuse me kaya air infection ko dito. Yung kato na mga nanggan, di na ako kapugang, hinaan, kugan, sa haya, pasang kamutan, mga hugaw siguro sa kamot, may ibisag atong kamot at ang hugasan, na pesa, di po hugas, guilty po ko daan na, di tsura po tagpangaut-kaut. So, dito na nagsugod ang mga air infection, sa karon dyan may grabe. Itong nanganak na ko, sa matatos mga Bisaya, nga bagat, ay kunupad. So, dito naman may tagwalaran, nakakita na kong doktor ng espesyalista sa nargan. Sus, first time ko sa nahag-suway, ilog-log, ang danggan, adyo-adyo limpyo, vacuum itong mga hugaw. Sus, grabe mo ng kangilo. Nakaingon sa lagyan na rin ko. Utsapan, lagi ko. Masugay na ilang klinik, na white flower. Sus, grabe. Dadzog ka sa pananaw. Wow. Marang sa grabe iluhaw kaning danggan na tumoy ahilantan. Kurang di lagi yan na. Ingin lagi ko dugay pa ba na?
ako mauwawon magkasuk kaso og mga ingana mga doktor mauwaw mo ko para pa sa puson murag gingilaran sa kusang danggan murag katong daragi tusok murag sakit man to pero kas araman nga na ang sadang kay anso man sa gana garan ka sakit bitaw nagnana naman day sa akso day sa danggan na may pulips may hibag ba dan pitik-pitik pa sa nga na jaman na maglisod kog tubod kay aliwaros mga danggan mo nagang pitik-pitik sa ang kasing aliwaros ba mau to gilimpiwan sa doktor na dagalagi siya nakuha mga di mazo mga manunuway nga parte nga di kinahanglan nas danggan dahil sige butang nga kuan ko na tuba na sige gagag na murag ang pamati murag lagpas na mo sa baba murag kataas ginagawa ko sus maguri kay lami pa ilang klinik tagaan pagkagwat flower nga po so bubit na ang ginhawaan mo siya tutugang siya to totoo sakitan bisitahan ko yung saod duha ka tambaw mutan naman siya na kung sa kung ito ang giinam ko itong dis ni Agi ni ko ko amok si club kay pwede naman ito nagpasuso nagpasuso na pa ko do yun na sila nga ayay undang sa sagad pasuso sa simana ini ko diba sakita sa dugan na gana na kaya rami nga waka adyo kung rata pasuutang bata makamingaw alam mo ang gusto pili nga magpasuso ka baw ka kurba kamusta mo nga inani nga nabay yung feeling sa karon ingan gusto nga di dyan kuno pwede magpasuso datong tambawa ya agara kay grabe naman po kuya man din nga tang danggan og magka-ear infection ta sa atang pasagdan kay unsa moabot na rito sa ato ang utok so maka-meningitis din siya makamatay nga sakit delikado na day kaadto mao tong ano na lamang gi dawat ag tambaw bahala og maluta si Dalton og isang simana total isang simana ramon pud agang gibuhat mao na karon nagsiga pag ang mata ang gibuhat kay ang gipang pagahaan mga suso kay magsiga po sa himo tapos di ugaran yung pasagdan sa kasimanang di na o ano ipa o tag 15 minutes every 3 to 4 hours at kada side harang pag gisundo ang sinusan ni Dalton pero makaingan kaya po kahang mga susudari nga naagay po sa Dalton nagkukurabit pero na ang nalaman itong gibuhat kaya continue kaya po production para hindi kama nag-inom sa tambaw makabalik pa sa Dalton nagsuso karon bilar na yun umig sa magtingundoy abi ko og bilar na magpa-breastfeed ka o mag-transition na ka sa susuni mo og sa bibiron bubot pares lukot kay si Dalton ang lusa naghilak ko kay kailan naman sa siya sa bibiron although ano si jang gipa bibiron des mga naagi katong kapatsikap ko bugtag man to dahil sa day gabi kay mangita sa siyang comfort lagi sa comfort kay daman dali sa higani sa katugan ano lagi lo ilagay hilak ko hilak siya hilak ko lutas din siya sa ang susugo sa simana pero naggamit undo na kanana mi nga amang ipasuso sa isang manghud kay arang kadaghan mo pag buaw og isang gatas dili pa pud maapas sa isang bata kay 3 weeks pa man ja maglanay-lanay ra kasayang so manang ugma ang magdadas-dalton dito sa buntag ug hapon lamang siya makasuso kay lami man sila breastfeed kay kuan bitaw tibay ang resistensya nila nga na jam na nag-uupo ko kay di ko gusto jud og kung ipomulas Dalton sa tinag lang naghilak jud ko pero wa jud ko choice kay di man pwede di ko moinom datong tambawa kay di naman mo epekto na atong mga tambaw nga safe sa breastfeeding di naman mo epekto kinahanglan naman kusog-kusog ng tambaw mga aga-istorya dyan ninyo, inundangan ang pingin, dyan inundangan, at susunod panundong na kay kanilagi pang mga atid na dagandanggan din nakapag nga na aluglugon dyan na taman, nga paslak naman inunda itong mga buling ditong mga airwax nga na dudi dyan na ito dahil ipang paslak, nga na maganap dito ko itong bad sa gawas, nga na kaya gawas na nila nag-ilaha kung kanang gusto nila magawas ng airwax, pero imong ito, mugahi dito itong bantot sa mauna tanaw waluglugon nila yun nangan lagi na nakasuway ng iluha sa kaadyo pero di sila po tanan pareha na nga to ag dibati kay lalay matagpig tolerance bawat isa so
sakit ka dyan daghan kay lakuha ka sa choice nga saan tama niya ang bata dyan inanglan na dyan una og suso da mo nang ako CR karon kay gikan ko ga kuan kaya mag-iingan at sudari na gilabog ang supply na naman gilabog hila ko nagtanaw orang wala ang busog na tadalton dani di na ko nagtanaw busog na tadalton dani ang kuan ang mga gas kaya nga daghan ra ba jud ang gatas karon kay ning daghan na pag ang supply kay si Dalton kusog ng pagmususo kusog mususo na yung bata mas mudaghan na pag imong supply kay sige nang putog himo mulawas basta na kay kaon way kaon ha himuon pud maago sige pugutong ka makaingan sa kung gatas dire mapasuso kay kung nagpasuso rong alas 8 sa gabi nakapasuso pa kung dito alas 6 sa hapon tama alas 7 lagi pagka alas 8 wa ka sa kugutma o gani ko mangisnak alas 2 naman dos kadlawon kapin ang duha na tuog na si Dalton na patuog na sa pud ka oras lagi ning bulo ila ko libo ko ang paita sakit ka tusdog na naanan siya sa kagabi ibitaw ay comfort so sa mga nag-atang bitaw po sa ang resulta sa biopsy madrama po mo kaharap ng i-announce arong kay bawa po mo unja arong maka idea po nagtanaw nga na po mga bukol pala na hapon mong sultihan o pila ba yung nagastos parang napod mo idea o kisa itong gusto nasa lupi ba na rin ay bugno wala naman po pa biopsy kaya gastos lagi ang isya so kakuha ko nagpa-biopsy sa public ito ko sa private diyan pakita ka dyan na tayo bukol okay na gatong bukol at pagdala ubos o ibabaw mga lami nga bugdo dagka nga bugdo mara na yung bugdo dagka nga ito ang giampo nga mudaka kay marang lami ito sa kamati wa matawag ang pula ning bugluhan ning mga bukol sa asa kay ug itong tanaw na hindi gapas pasad sa isang growth diba sila bilis katong kining nag-atang jud ang gatang kini bang naadjud kanunay sa taong vlog magtanaw oh makita jud nimo ning daka ug istorya na magluglup na sa usazo na siya before sa pila ka buwan February na ba ni na jud ingon ta ko ana March April May June upat pa ka buwan pero ingani nag-izahang growth paspas na bro makaduda si Zano na something wrong pero pag biopsy sa doktor na niya na maragbinin naman siguro ni ma'am ang feel niya sa pero di ba dyan ma-confirm sa feel na kay at dyan may ilhan o nagtuslok na ingana so kanay atang vlog karon naglingkod ako daan kaya wala ko mag-edit sa atang mga previous vlogs pero naman dagang mga vlog man wala ko mag-edit kay nalay ko sa kalisdanan karon sang bata so manay ko mo absent sa vlog so na duha ka adlaw ko mag-upload vlog sa karon kay mo ko ka bati pa og katugon kay nagikan ko naghila kay nag-uot ng Dalton lagi nakaingan na yung parang paitam din yung mahimot ang inahan mo kay di na buo yung kugalingan buskag na nasinsiyo na sin makaingan pag kapikas po siya kasing-kasing tuan na dito makakita kasi mo bala nga di ni mo mahatag ang isang kalipay parang sakitan di ay isang kalipay kaya di man naging ahon suso nga lugublong-gubong magabi karon first night na magkaroon nga di bibiro na siya sakit ka sundog kan broken hearted ka adyo mo grabe sa kung ka broken hearted wajud kay choice alam sa hindi tanaw magiging kasakit nadaharang po nagsusadyawan alam magisidursadyaw kayo malujo man sa siya bisa ka sana pa yan pero masusurang pa siya pero mas udugay lagi man ang magpasuso sa kanang 160 ml niya nga gatas dugay sa kauras minahaman kay magsige pa man sa pangawal kasi mo panuso jadi man pwede dingin sa susunto kay mabuntas man siya buntas man siya kanak lajo na ba sa misabay sa lulang undoy ito alat tugmang undoy nga na ay gatas daghan pero umahan sa dadas datong nakasway na mas datong des ng adlaw nang gibinuangan ba didi ba o si pakialam ba sa ingan ni ja gatas sa ina hangka ba si dalo kibkibon pagsusus izaan da ingan maging izaan ti nahumok man huwas mo gidang kay grabe sa datong kibkib so sa mga nag-atang haral man po pay bagong sunod adlaw tuwatara man ninyo kaya rong makashare po ko ninyo about that too kung sa may challenge kaya tag sigilo ng bago anda man po kumudawat kay basta will sa Ginoo tayo mahimo po na
Si Jamin na kahibaw sa ansay maadyo para nato, ansay mga plano para sa kinabuhi. Si Jamin na hibaw, bisan pag ansay kalami sa tagpaplano sa tang kaugalingan o di pa di hatag sa Ginoo tayo mahimo so na ato na lamang pasagda Ginoo magplano sa tang kinabuhi ug unsa man ang makasakit daw aton bisan og maghilaktag mo. Nasa na dawaton na lang nato. Salamat dahil sa mga sige tanaw gyud sa tang vlog kay ba ko what na interested. Kay ba ko nga di na interesting, wala ko nakahimo content sa gawas. So, salamat kayo kung ginagi hapon ng tanaw nga na labi na sa mga di mo skip sa mga panimdam. Kay daghan po yung mga nanaw nga di po mag-skip sa panimdam. Salamat po lang na enjoy ngayon. Naaman sa piso-piso manood. Bato na rin masapit makadugang-dugang tapos mga gastuson. Gay, bisag na ami mga extra-extra nga ng racket pangorta. Ang nakapagtabang dyan ang kita sa vlog, bisa ginagmay ra. Nag-uban kaya-expect dyan dako. Nag-uban i-expect ka dyan yung vlogger dato yun na. Kato siguro mga million ng views, pero kami mga ultimo ra. Kanang 10,000 views, madyo lang magnami dan na $5. So, yan na siya sa kakuan. Pero, anong kadato na ka dyan ang grasya. Manang napagpasalamat sa sigitan. Sige, antos sa mga pinimdam na na sige labay-labay. Wala sige pang pislit. Nga, kuan, salamat ka. So, dato dyan natabang, labi na karong nga dagang bitaw. Gastuson, gusto ni suwag itas dato. Basi nag-iwid-iwid dato. Maraw ka dato. Labi na karong dagang bitaw gastuson kay na timing nga, dagang ko mga sakit-sakit na yun, dagang mga sakit na gawas ni Noon, katong nabuntis ko, pero nga na ko na normal ko nasa uban kay kining hormones laging magubot na maburis na. So, hanap pong dawat, nungon sa iyatag sa gano'n lang. Namang rato kaya sabi, kung ano mas dato, gikan kasi buko dari na libang. Oh, pasensya na dyan mo, anak mo na may istorya nga nalibang ko. Nagkuhan ko sa ang susunod pa ko. Okay, okay gapon si Zayn kuan ini kahuman sa ahoan isa ka semana man tong usa nato sa 10 days ini kahuman dato palabjan ag 24 hours makapadidi na ko balik ni ja mo nang ipadidi dato sa ahoan manghud undoy kay aron di siya kalimot sa suso kung diyan makalimot na din nandiyan po masuso na mo na mingaw mo ni ja ka ajo hilap mo yan mapaita ka Mahora to haram mong i-update sa inyo mga danggan ko daram girimay nga azaw nyo galong-galong ka balag paluglog mo rin sa diyong kabus azaw naman ka dyan ng danggan kaya na learn from my experience di lalim sakit labi na na infected na kaya infected na siyempre tender na to sakit na maglugon pa di grabe sa ka-uncomfortable sa mga dyan ka advice ninyo azo sa inyo danggan lugluga dyan nangko kita mga Pilipino na altas kutunbas ni adyo jugbag na dingan ato naman dito mag-push nung sa sulod katong mga airwax diba build up dito mugahin na dito dyan plus mo pa dyan kamot hugaw si kulitag nga na may katalagi nga nung hindi mapagnan ang mga bakterya dito mga mikrobyo na build up na dito dyan napay chance mabang nabang ganyan pitas danggan hindi ba tagagapas kayo nag-brain lagi siya o nana itong katong ay puro ano siguro ito basta kaya nagkakitaan ko sa kamera sa tita lang hubag si Jan na dyan apulips katong sa pulips na dyan pulips ito nga sa laging ka way buot ako makaintro ko ahapon sa kaya inilaging kataon na kaado di na mapot na di sura mo kulit kalug-lug na sakit kaado sakit kaado kataw kaado Diyan, langis pa mati. Pagin nga na putas na tayo. Pagin nga na ako kursus. Uy, halawang bata na mata na sila ito. Medyo lang maghiwid-hiwid na ito kay umamata. Ang paita. Di ba pwede sige hagpadidi? Kay formula. Hiwid-hiwid rati eh. Basig itugnaw. So, marito makita ra sa vlog na maka-edit na ko. Nakoy dagang vlog. Wala nagipang edit. Bye-bye guys.